Ayo! Ayo! Unsa gundaga sagit man? Dugay kayong tindirong. Kamating ka mo ikaw man na. Unsa man nimo di ay anong sigit-sagit man ka? Usa ka kay sa kuang ber. Unsa man nimo San Miguel or Red Horse? San Miguel. Pilsen or litro? Kanang litro para di maalang-alang. Nya, binutilya or dilata? Kabuang nimo na ba di isa ka litrong dilata nga San Miguel? Aw, di botelya imo ah. Unsa man bugnaw o dili? Kabuang nimo kanang init usa maka sambalungon makanako ani ron. Unsa man nimo kanang pinabukalan og nang sakto ng pagkainit? Na ba di init nga ber? Okay, init man ka imo ah. Natural bugnaw gyud ako sa may lami anang init nga ber. Aw, bugnaw imo ah. Unsa man with ice or naay ice? Naunsa buyaks? With ice ba or naay ice? Naala butangin ang baga. Unsa man nga baga, bagor or kahoy? Ay, kaya sa alin na gud laman na isa ka litro nga ber. Unsa man imo ah, bayaran or utangon? Sa payan pa pinalagutan utang. Kamatay punoon ka moy. Utang na pod. Pagpuyo na moy, walay beer. Baya punon pa utang ako. Paghilom dadagan ka kag utang. Mamantig na kag utang na mubayad man ka. Ah, wa pa kay kabayad ang duha ka bulan nimong utang. Usa man magpautang ka o dili kis bagon ka nako. Gihon na ra ba ko pa kayo? Pauli na mo kay di lagi ko pautang. Ay litse, mer ka purdoy puno ning tindahan na kabalong gihon ang tao. Ah? Di pa gyud ko pautangon, pira na mo tay paglista. Litse puno mo mo pulas. Sig pangutang pala hubog. Ati puno gihon ang tao. Utang. Oh, lagi nan. Ug moabot ang panahon na kita atakihon anang Russia, maapil-apil ta na ilang gira-gira. Ayok, re. Sus ko Ginoo bong, hindi ka problema bong kay mahitabo man galing ng panuna bong. Luoy ng taga-Russia ang Pilipinas. Ah, mamang naluoy ng kita may luoy. Mabuto na una oh. Mamang maluoy man ta ng Pinoy, bisan pag magkinaon sa musukol man ginong gabay. Kanang taga-Russia mo tagbala, dalaga na bong. Panalita wa pa mahurot ang balaw ya. Ang Pilipino to. Ako eh, naglalanton pa nimo dito og singalan pa nimo tug suko nimo. Pero ay ka problema kay naay taga secure mo back up nga ay mga dagon-dagon, mga dago, manika, barang ba. Ah, mao na nakaproblema. Di pa gani ka doon ng taga-Russia, taga-secure, ana na. Unsa man ang ana pud kuno nimo kuno? Ay kabuang nimo bong dagong bag, manika. Kapadulong pagay ng taga-Russia, wala balintong-balintong na, hay patay na. Mao, magamit na gid ang panahon na sila mga inana gid. Inana kaisog ng dagon-dagon o gahom aning taga-sikihor. Tama oh. Nga ikaw bong, kung magkinaon sa manggaling, o sa may katampo nimong magagira. Aw, sa akong kabahinan, dok. Panay kong kagalingon, mutago ko buang dagan. High power na ilang mga pusil diyan eh. Maigo ko, ade. Wala, anhing! Sus ko Ginoo ka pagkadako kay nimo pagkatao, maano ka nagtingga balang gamato May sa laging, ayo. kana laging tingga. May gusto ra ka buk tingga mo kuan nimo kay okay okay pa diar ka may ulo. Pero madagan na na kayo de, patay man. Lagun sa kadaya. Ay kabuang nimong bata ka. Ali diri tago. Na naman? Basta kay ali diri kay makita ang kato nila. Ali diri pa. Biya, hanir ako. Balik. Ani diri pare. Tagpuyo ang ana ra kay makita ang tato nila na. Karon na kutihan kay kas bagon mo kanako dan. Doon na di ka niya. Basta pukuyo ra na. Lawas yung mahal ka ng balang. Hoy, bubong, dukyaw silang mayong. Usa maka Elmer. Silang mayong si David Gison ng bagay na. Asa po na pe? Bay tuwa unahan. Ngano gusto mong bagay man? Ay naman wala akong kabalong sa inungdan. Buang na. Tara tara totoo. Usap na nang Ay mamanika. Ugali mo kay dungka mo nung jatunan. lagi. Pagkalami kayo ani. Ah, Pagkalami pagkatanlas lagi. Ah, pagkatamis. Ah. Ami akan nandli atua. Lagi. Ah. Apa siya nga? Kalami. Ah, pagkalami. Nung kapoy na ko. Gani kay napong gatong wala badog ka ban gid ra ko. Maingo. May kasama matungin na ting anhing ka. Natong na. Ngano ikaw may kainom-inom anak mo? Ah! Sakit ka. Ah! Ah! Ago! Ago! Aki! Na. Kanay. Dog. Ay. No, no. Sa mumu. Kaysa no. Di ko siguro buslot ning basuha. Kaysa. Kamatay gaawas man pud ning basuha di ay. Ka. Kana gyud kana. Gon. Kaysa. Kamatay ka. Kamoy ikaw ka ko. Balik ka moy. Mamande ko. Pamag-abi na moy. Kamatay ka. Ako ani. Uy, ano bang mo makay? Wala ako ani lagi. Boy, kabalik na bang ako ani. Ano bang mo makadili? O mani mo na Pagbalik.